Pink Town of Zamboanga del Norte, kaning Jose Dalman. Ngano kahang Pink Town ang ngalan ani no? So ato ning sudol ilang lungsod, kay curious kayo ko, nganong Pink Town ang ngalan sa ilang lungsod? Dayon pagsulod na to diha is lalaki ang gabarog. So karon ato sa ning i-search kung kinsa jud ning gabarog sa ilang entrance paingon sa ilang plaza ug munisipyo. Ug dayon unsa po history sa ila ang lungsod dire? Uban ko ninyo mga lods para ato ning Bukidnon, Tukion ang ila ang lungsod sa Jose Dalman. Alright, let's go! So pagsulod pa lang nimo sa ilang plaza, perting ninduta. Maamis jud ka aning lungsura. Mao nga di jud pwede nga di nato nilaagan. Sa ngalan plang daan, Pink Town. Grabe colorful ang mga walls. Daghan kaayong talan-awon, instagramable. Naapod sa taas ang ilaang munisipyo. Unya nasa ubos ang mga playground. Nindot kaayo pagkahanay ba. Bisan medyo tungason pero limpyo ug klaro ang pagkahimo. Anyway, balik tagamay sa kasaysayan. Kabahin ni Jose Dalman ug ngano nga gitawag kini nga Pink Town. Unsa man ang connection sa ilang duha ug ngano nga gitawag nga Jose Dalman ang lungsod. So ingon ani siya mga lods, paminawa samtang galantaw mo sa ilang nindot nga talan-awon kay ako sang i-share akong gamay kahibalo kabahin sa ilang lungsod. Kinsa man ang gabarog sa entrance. Sa pagsulod sa lungsod, imong makita ang usa ka imahe no sa lalaki nga nagbarog. Kini nga isa tuwa posibleng representasyon ni Jose Dalman nga gihatagan og dungog pinaagi sa pangalan sa munisipyo kaniya. Si Jose Dalman usa diay ni ka-estudyante ni Dr. Jose Rizal sa panahon sa iyang pagpang-exile sa dapitan. Nganong Pink Town man ang tawag sa lungsod sa Jose Dalman? Ang lungsod sa Jose Dalman gitawag og Pink Town tungod sa ila ang signature color nga pink nga makita sa daghang pampublikong istruktura sama sa Municipal Hall, waiting shades, plaza decorations, mga school fences ug uban pa. Kini nga simbolo manggod ang pink dire kay nagrepresentar og kalinaw, kalipay ug pagkahiusa sa komunidad. Gipili kini nga color aron mailahan ang lungsod sa laing paagi. Usa ka creative nga branding nga nagpasabot nga lain ni nga lungsod lahi pud nga vibe. So Pink Town gyud ni mga lods kay bisan asa ka mulingi, pink gyud ang motif. Feeling nimo mura kag naa sa Instagram filter everyday. Aw, so grabe pud ay og kasaysayan ning Jose Dalman no. Dili lang ni basta-bastang lungsod nga pink ug nindot naa pud siya lawom nga background nga makadugang og bilib ani nga lungsod. Sa akong pagsuri-suri sa lungsod, na ako'y nagitaan nga grupo sa ginikanan na nagpasilong sila sa ilalom sa mga kahoy. Mura ra sila nag-relax samtang nalingaw sa nindot nga talan-awon. Chill ra kayo ang vibes dire. Salamat di ay sa tanan nga nag-follow sa akong page padayon sa pag-discover sa mga hidden gems sa atong mga lungsod dire sa Zamboanga del Norte o sa mga ginikanan diha nga nag-follow pud sa kuha. Alright, Lapdos Bunal Perminti mga lods. Alright, so dire lang kutob hangtod sunod higayon. Bye bye. All you gotta do is just meet me at the Cing ceripit tulang bajing kacapit ku bulu pare seseget na